Kapin sa 4,000 ka mga kahigayunan sa pagpanarbaho ang gitanyag sa 50 ka mga local companies ug accredited recruitment agencies nga misalmot sa gipasiugdahang local and overseas mega job fair sa Peso Lapu-Lapu. Ani ang detalye. Kini na ang ika-16 nga job fair nga gipasiugdahan sa Peso Lapu-Lapu karong tuiga apan gidagsa gihapon kini sa libuan ka mga job applicants. Alas 2 kagani hapon, 51 na ang mga na-hired on the spot gikan sa 1,187 ka mga registered applicants. 676 sa mga aplikante nang apply sa mga local companies samtang 511 ang mga nangidahay nga makatrabaho abroad. Ang 22 anyos nga si Honey Marie Sato lakip sa mga ni-apply ug trabaho abroad. Kasamtangan siyang nanrabaho sa usa ka BPO company ug buot niyang makakita pa og trabahong mas dako og sweldo busa misuway siya pag-apply sa usa ka livestock farm sa Japan ug usa ka factory sa Taiwan. Kinibisan pa man kun layo ra sa iyang gikahiligang trabaho. Layo ra jud kaayo. Kay sound man na kanang dako-dako man jud ang sweldo sa gawas nya makaipon ka ba. Unlike diri kay it takes time pa na makakuha nimo ng kantidad ng kwarta. Samtang gipahibaw ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga 40% sa mga local job vacancies gitanyag sa mga PESA-registered companies. Diin may pipila niini kadtong mga kompanya nga nang retrench ug mga trabahante kaniadto tungod sa nasinating economic crisis. Ako nalipay na po ko no nga katong mga previously nga mga companies nga nanangtang no nagbawas og manpower, nalipay po ko nga ni-appeal sila karon. That means business is coming back, no? So that is a positive development for us. Hinuon parehong gipasalig sa Doli 7 ug Peso Lapu-Lapu nga ang mga nisalmot nga mga PESA registered companies walay mga pending unag-ungong nga mga kaso sa Doli. Mapa General Labor Standards man, non-payment of monetary benefits o baka reklamo kabahin sa occupational health and safety. We make sure that they are labor compliant because before they can join the job fair, they have to secure a no pending case before the Department of Labor and Employment. That means nga ang ato ang mga applicants nga in the future masulod og trabaho niya ng mga kumpanya, assured sila nga kanang compliant sa DOLE standards ang ato mga employers nga nadiri karon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.